When the rolls call up yonder. When the trumpet of the Lord shall sound, and time shall be no more. Damna, Sultan. When the trumpet of the Lord shall sound, and time shall be no more. And the morning brings eternal light and peace. When the sinful birds shall gather over on the other shore, and the rolling stone up yonder and be there. When the rolling stone up yonder, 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 I'll be there. Verse number 2. For the Father God is morning when the living Christ arrives, and the glory of His resurrection shine. When His chosen ones shall gather to their home beyond the sky, and the rolling stone up yonder I'll be there. When the rolling stone up yonder, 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 I'll be there. Verse number 3. Let us never for the Master Father lost us in His sight. Let us talk of all His wondrous love and gift. Then when all of life is over and our words are heard this time, and the rolling stone up yonder will be there. When the rolling stone up yonder, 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 I'll be there. Amen. Dami yung pag-usap ng mga hymnals, hymn number 8, Sunshine in My Soul. There is sunshine in my soul today. There is sunshine in my soul today. Andam na itong Sultan. There is sunshine in my soul today, more glorious than crown. Dark clouds hiding in the sky, for Jesus is my life. Oh, with sunshine, blessed sunshine, when the things fall, I'll be
Dios sa mga lawiton nga miyatag namo. Kini Ginong Dios walay pagkapuol, balik-balik ko namo. Maingon nga ikaw Ginong Dios nagakalipay diha sa pagpanalangin ug wala ka puli Ginoo sa paghatag kanamo sa hangin nga among maginhawa ug sa kahayag sa among mga mata nga makakita kami. Salamat sa kusog nga among nadawat gikan kanunay nimo gi-provide nimo. Dalaygon ka Ginoo, salamat sa may panghuna-huna ug sa amo Ginoong Dios nga mga panglantaw sa unahan nga ikaw sa kanunay nagauban kanamo bisan sa among mga lakaw. Busa Ginoo daygon ug pasalamatan namo ka. Dalaygon ka o Dios, simbaho namo ka karon. I-bless Ginoo among magigsunan nga wa pa karon diri, mahidangat sila Ginoo, magkapamati sa imong nga pulong nga giandam. Dalaygon ka o Dios ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Ang iyong tanan sa pag-open sa langitan sa hymn number 13. Are you washed in the blood? Have you been to Jesus for a cleansing power? Alam na, itong sugat. Have you been to Jesus for a cleansing power? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you born trusting in His grace, His heart? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed in the blood? In the soul cleansing blood of the Lamb. Are you garments spotless? Are you white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you walking freely by the Savior's side? Are you washed in the blood of the Lamb? Do you reach its moment in the crucified? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed in the blood? In the soul cleansing blood of the Lamb. Are you garments spotless? Are you white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Lay aside the garments that are stained with sin. Are we washed in the blood of the Lamb? There's a fountain flowing for the soul and clean. Are we washed in the blood of the Lamb? Are you washed in the blood? In the soul cleansing blood of the Lamb. Are you garments spotless? Are you white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Amen. Salamat sa mga balaanong awit nga atong giawit karon sa Ginoo. Atong gidayeg ug gipasalamatan ang Dios kay gisayon na nimo og kitay gibitay ka dito sa cross. No, mo na nga takos gyud ang Ginoo nga pagadaygon ug pasalamatan kanunay. No, ang ato karon mga igsoon di ta maglangan. Ito ang tapiko sa kasulatan atong makita ni atong iampos Ginoo nga makaabot pa tong atong mga kuan ato ni mag-igsoon nga gi sugdan ginato ganina dayon alas 8 may media kay parang dili kita maipiot sa oras mo na dili lang ta magpaabot no makadungog rin ng uban. Ato ta mag-igsoon sa unang Pedro, kadaghan naman na nito gibalik-balik basa pero naagya pun tay makuha nga mga pagtulunan ani. No? Sa maning atong kuan Biblia. Diri sa unang Pedro Kapitulo 5 versikulo 8.
Matud pa sa kasulatan, pagmaligdong o pagmabinantayon tungod kay ang inyong kaaway, ang yawa, ingon sa usa ka nagangulob nga leon, nagalibot-libot nga nagapagita kang kinsa siya makatukob. Ampo ta, amahan namo nga langit nun, ikaw o Diyos among gitugyanan sa among kinabuhi, sa among kalagong espiritu, na ikaw gayud amahan magahatag ka namo sa insakto og Ginoong Dios nga pagsabot gikan sa imong mga pulong, na makatabang gyud kini Ginoo sa pagpalambo, sa pagpahamtong sa amo ang kalagnon nga kahimtang, tungod kay kung wala Ginoo ang imong mahimayaong pagtabang, kami walay mahimo sa among kaugalingon o Dios. Kinahanglan nam ulodgad ang imong kaluoy ug grasya. Salamat kay Ginoo sa imong gugma, ug ako nagampo kanimo nga bisan pang makaigsuonan karon nga wala karon dinhi wa pagkaabot. Itugot o Dios nga dili nila ma-miss kining maong mga bahin sa kasulatan nga amo pagahisgutan karon, tungod kay importante kay kini Ginoo sa among ginabuhi labi pa ni ini katapusang mga adlaw. Salamat kanimo Ginoo sa imong grasya ug gugma diri namo. In Jesus name we pray. Amen. Ang ato karon diri maigsuon nga pagtulon ato ni yatagan sa uluhan, be sober and vigilant. Pagmahamtong o pagmabinantayon, mo ingon diha sa balaang kasulatan, magmaligdong o magmabinantayon. So dunay mga rason nganong nagsultian na si Apostol Pedro. So ingon pa niya diri maigsuon nga naa day tay kaaway, mo na importante gid kay maigsuon nga magbantay ta kay naa tay kaaway, ug ang ni atong kaaway maigsuon di ni masayon kay yawa guni atong muntra. Mo na nga gikinahanglan ko no nga magmaugdang ta, ingon pa diha maigsuon sa atong mabasa, magmaligdong. Kanang pulong maligdong maigsuon usa ka na ka klase sa kinaiya, kita nimo na sa mga tawo nga nanay saktong pangidaron. Buti pasabot na mayutang nga hamtong na. So doon na experiensya, doon na lapad nga nasabtan sa kalibutan. Muna yun nga, nga pagginituhan na hamtong na gina kay mailhan man sa edad, di ba? Now sa Kristohanong kinabuhi dili ino sa edad basihan. Kay doon na may mga batanon pa bag-o pang na Kristohanon pero dali mo hamtong. Kana bang dali bitaw mag-matured ba? Dias Ginoo. Pero doon na po yung mga tao migsoon nga tiguang na dugay nang nangalagas Ginoo, pero imo tanaw migsoon dili pa gyud matured spiritually. Bata pa ba? So mo nang gikinahanglan nga ang tao makasabot pag-ayo nga ang Dios dili lang gusto nga mahimo tang magpirmaminti tang bibi, no? So mo na nga pakanon pud ta maigsoon og mga hard na gyud mga gahi nga kuan, mga pagkaon. Parehaning bata ba, primero na bata bago pang napanganak, ikuan gina gatas man na. Nya paglabay og pila ka buwan, mga 2 ka bulan, 3 ba ka bulan, nakalimot na hinuon ko. So palitan na day na mag Sirilac, no? Hangtod lugaw na gyud. Nya ngadto di na ginabukaw og lugaw kay na may ngipon, muusap na ginaog. Kanang hard na gid pagkaon, kanon ana. Bata ni kuan karon mukaon may kamuti di ay. Ni Ma'am Princess. So murag wala dito sila karon kay istorya to kagabi gahapon na di gid sila kasimba kay kuan dai kanang nagkuan siya sa iyahang opera, di ba kanang nabaya karoy kuan nga inigtahi bitaw mahilis sa iyahang hilo sa tinhayan sa iyang unsay nga to cesarean der wa mahilis mo nang iyang pagtuo nga kanang opirahag utro nya salamat nga wala ra daw kuno gibunot ra daw. So mo na nga isip kag bunukton niya katumantong tahi nga naagid sa ilalom. Kana di ay magkuan na di kitahi ra man sa ibabaw sa panit, tahion pa man di sa ilalom na. Siyempre baga ko ng kuano nga putos tiyan na primero ngilngi kay paminaw no busbusan ni buntian. So ingon ana no
na balik ta sa atong gisgutan. Ang bata, ang Kristiyano kinabuhi ingon ana pod. Nya dili ta mag-igsuon unsa may tumong, unsa may plano ngano gyud mga igsuon ba nga gusto gid sa Ginoo nga makasabot ta ining kini ba nga mga igsuon nga ingon niya diri pagsulti nga pagmaligdong ug pagmabinantayon. Kaning pulong maigsuon diri pagmaligdong ug kini pagkamabinantayon. Importante kay ni sa kinabuhi nato nga mga Kristohanon. Kaya nga naman, kisa man kuno'y ginikanan, mahamuot, malipay, magtanaw, nga iyang anak, magpirmaminting bata. Di ba, sir? Murag mabalaka ba ka ba? Mahadlok ka ko yung bata nga. Sumani ka, duha naman ni katuig, di pa magkabuok mo, kamao mo istorya. Tulo naman ni katuig, di pagyapon kamao mo istorya. Mag-aana rin ka, sumani kong anak. Ang Dios maigsuon, no? Ang Dios, kita nahimo naman tang anak sa Ginoo. So, kakuhaan na to ni mga isuon o ganing panag-ingnan. Kana, motse, mo entertain gid lagi. Yan na gina siya. Mabida nga dili ko ganahan daloon na dire kay kuyawan ang uban nga musulod simbahan. So muna di ano, kakuhaan na to pag panag-ingnan, nganong nagsulti ang pulong sa Diyos ini? Nga, magmaligdong o magmabinantayon. Kay, unas tanan, kanila pulong maigsoon nga magmaligdong, balik ko na ko, ang buti pasabot lang ginani nga, kanang muhamtong bataba. Mutubo, bitaw ta? Oh. Kay, kita sa atong pagkaginikanan, siyempre na, magitay mga anak, gawas itong mga ginikanan nga, wagid ka panganak. Kana bang, naanak kay anak, naanak kay, kuwan, pa hindi, kuwan, ni Sir Christopher, naaman yung mga anak, na si, kuwan o, Korean, taas mo yung bataan eh, umbawan na ihang papa ni. Usa, ikaw ko na, imagineon ko nun mo, na kay anak, unya, tulo na katuig, upat na katuig, maglima na katuig. Ya, di pagyapon ka mga musulti, magyapon, magkana kayo unsa maning bataan eh. Abnormal man eh. Abin niyo maigsoon sa Ginoo? Sa Ginoo maigsoon, no? Ako makaanak ko nga, subo kayo siguro ang Ginoo maglantaw nga sa ato nga mga anak sa Dios nga dugay na kayo nga daghan ako di ko magbinsun kay kita bago pa man dire dunay mga tao maigsuon nga dugay na gyud kay tanan nahimong Kristohanon pero maigsuon bisag ultimo paampuon di ka maumuampo bisan maigsuon og imong pa-shareon sa pulong sa Ginoo. Dili gyud makashare sa pulong sa Dios. Dili makasulti. Dili makashare sa maayong balita sa kaluwasan. Makayon ang Ginoo may grabe niya akong anak nga daghan magay ang Ginoo. Makayon mga grabe niya akong mga anak nga mga bayoyoy man. Muna ang point na to dili may igsoon, importante dai kayo nga kanang pulong mga igsoon nga magmaligdong o muhamtong. Mao man na siya. Dayon ang sunod may igsoon kini gitawag og pagmabinantayon. Kaning pulong mga igsoon nga pagkamabinantayon. Now, kung imong lantawon may igsoon ang kanang pulong nga wala mutubo, mo na gyud nga magmaligdong daghang mga Kristohanon nga wala mutubo mo nang dili ligdong sa ilang Kristohanong kinabuhi. Ang ikaduha may igsoon gutan diri kanang pulong nga mabinantayon. Ang Diyos din may igsoon, dili gusto siya nga makawatan ta. So mo na siya nga, pagsulti, magbantay mo. Abi niya may igsoon sa Biblia, ako natanaw nga, hasta, wa inuuna ko ninaiya, pero daghan kayo nga bahin sa kasulatan nga akong nabasa, nga ang kasagaran, gibalik-balik yung sulti, may igsoon ka ng pulong, magbantay ka mo.
Di ba si Jesus Christ, kadaghan gisulti ni Kristo, magbantay ug magtukaw kamo. Kay andam ang espiritu, apan luya ang lawas. Ingon na po siya pagsulti, wala kamo mahibalo sa pagbalik sa anak sa tao. Ingon siya pagsulti, nga ang kawatan, kung magpahibalo pa lang, ang tagiya sa balay, magbantay, magtukaw, aron di siya di kawatan. Pero ingon siya pagsulti, nga busa kamo magbantay, kay wala kamo mahibalo, kanusa mo balik ang anak sa tao. Magbantay kamo, kay wala kamo mahibalo, kanusa mo balik ang inyong Ginoo. Kadaghan na gibalik-balik ni Kristo. Ang pangutana, unsa ka importante na kinimpulong magbantay? Wa ko kakita maigsoon og mga tao nga perting lipaya kay tija wa jud ko kabantay oy maigong maagyod noon hurot gyud amo ang kuan kay gikawat kay usaon wa mi kabantay nga gisulod ang kawatan. Kadaghanan maigsoon sa mga wala kabantay makawatan gina. Sa atong natanaw diri nga ang Dios dili gid siya gusto nga makawatan ta. Iyo sa pagsulti magmaligdong ug magbantay tungod kay ang inyong kaaway ang yawa o tanawara. Kinahanglan kabalo ta maigsuon nga naatay kaaway. Unya ang atong kaaway maigsuon dili basta-basta. Yawa ang atong kaaway. May buntag. Muna nga ang Kristohanon kinabuhi maigsuon. Usay kita pa murag sitting pretty ra biya ta, no? Lingkod ta sa tumbalay murag mura lang mga igsoon. Kikinahanglan na ikuno nga usa ka Kristohanon dili na to kalimtan nga bisag asa mo ta mo adto ibutang sa atong panumduman nga dunay tay kaaway. Unya nga tong kaaway dili basta-basta kay yawa gyud na. Wala gyud sa Bible. Iyo si Dreo, ang inyong kaaway ang yawa. Ingon sa usa ka naggangulob nga leon. Sa ato pa may igsoon, kung iyon gani kag nagangulob nga leon, kanang leon mga igsoon, di na mungulob, ughang, kanang leon, basta gangulob gani na, meaning may igsoon, gigutom na siya. Ang leon may igsoon, buti pasabot may igsoon, gigutom. O iyon ang pulong sa Diyos, magbantay mo kay inyong kaaway, sama sa leon nga naggangulob, buti pasabot, gutom kayo ang yawa. Gigutom siya. O niya, abi mo, unsa pinaka kinaha mga igsoon sa yawa. Di naman itong iyaha. Ang iya mag-igsoon nga kinaham kayo, ang iyang gangulob siya, kagilamian siya galantaw sa ato, yun. Gusto gid sa yawa nga, tukbon gid niya. Muna yun ang pulong sa Diyos nga magbantay gid mo. Oh? Magmaligdong ug magmabinantayon tungod kay inyong kaaway ang yawa ingon sa usa ka nagangulob nga leon. Tanawa unsa gibuhat niya? Nagalibot-libot nga nagapangita. Ang yawa maigsoon kuno nagalibot-libot. Buti pasabot wa gyud siya undang. Kanunay gyud kaniyang gibantayan. Kay nangita sa higayon unsaon kaniya pagtukob. Muna nga ang Kristohanon may igsoon gitudloan sa Dios. Gitudloan sa Dios para dili ta matukban sa yawa. Unsay iya may igsoon gitudlo nato? Una, ang atong title sa atong pagtulunan magmahamtong, ingon diri may igsoon magmaligdong ug magmabinantayon. Be sober and vigilant. Muna ingon sa Bible. Ngano man kay gusto sa Dios maigsoon nga dili ta matukban sa yawa. Okay, nakita na nato diri. Karon ang pangutana diri maigsoon, unsa man ang kinaiyahan sa mga matured? Kinahanglan tang mag-matured sa atong Kristohanong ginabuhi. Unsa man ang kinaiyahan nga gusto sa Dios nga makaplagan sa iyang mga katawhan aron makalikay sa manunupog nga mao ang yawa. Unsa may mga igsoon ang gitudlo sa Dios diri nato para di ta matukban sa yawa. Una may igsoon, naa may igsoon sa unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 2. So ang sa 8 gipasidan-an ta sa Ginoo nga magmaligdong
ug magmabinantayon kay naatay kaaway, ang atong kaaway yawa, ang iya magisuon nga gipakita nga reaksyon nagangulob siya. Ug sa iyang paggulob meaning gigutom pagayo ang yawa, ag iyang tukbunon ang Kristohanon. Unya unsa iya mag-isog gibuhat, wala say undang naglibot-libot. Wala siya maigsoon 24/7. Si Satanas maigsoon 24/7. Walay undang, walay hunong. Naglibot-libot kay nangitag agianan. Aron nga siya maigsoon makahimo sa pagtukob sa matag usa ka Kristohanon. Mo na nga kada Kristohanon gitudloan magmaligdong ug magmabinantayon. Karon pangutana, unsa may atong buhaton para di ta matukban? Maison unang Pedro, kay kana sa unang Pedro kapitulo 5, dito man ta sa 8. Atong tanaw maison unsay paagi aron di ta matukban. Ingon sa unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 2, tanawa unsay giingon? Pakana ang panon sa Dios nga anaa diha kaninyo. Unsay paagi aron kuno nga di ta matukban? Una maison ako kung nakita diri the commitment to others. Kinahanglan ang kada isa nato maisundo na tay commitment ba? O sa may binisaya sa commitment? Doon na ka maigsuoy, gitawag maigsunog. Pakigsabot nga to sa Dios. Nga kini ako gining buhaton. O sa gingon niya, pakana ang panon. O tanawa, o sa nga commitment, pakana ang panon sa Dios nga anaa kaninyo. So ang commitment din maigsuon, nato nga mga Kristohano para di ta matukban sa yawa, ang ato na migsuduna daytoy kasabutan, doon na tayo pakigsaad tali sa Dios ug nato nga kita migsun-andam tang mupakaon ngadto sa atong kaigsuunan. Unsang klase sa pagpakaon? Dili pagkaon nga literal. Ang buti pasabutan ni maigsuon nga pagkaon, pag ingon pakana ang panon sa Dios nga anaa kaninyo, buti pasabot maigsuon diri nga kinahanglan atong makaigsuonan, makita nila nga ang imong kinabuhi nahiuyon sa pulong sa Dios, kay ang pulong sa Dios maigsuon nga makita sa matag usa sa imong kinabuhi pagkaon na sa matag usa. Kay nagingon ang pulong sa Dios, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga magagawas gikan sa baba sa Dios. Sa ato pa, ang kinabuhi nato sa matag usa nato, di kinahanglan na igsuon, nahiuyon sa pulong sa Dios. Kana ba nga, di kinabuhi nato ang pulong sa Dios. Mo ni ang pagkaon, pag yung pakan ang imong isig, ang panon. Buti pasabot dili lang si pastor. Kaya yun nga, si pastor tigpakaon man ni, dili na mao. O tinood na, tigpakaon ko sa pulong sa Dios, pero dili ra ako. Kung dili ang matag isa ka nato, mga tigpakaon ta. Tigpakaon ta. So unsa man nato nga ikapakaon nato ang pulong sa Dios sa matag usa. Bisag dili ka kamaong istorya sa pulong sa Dios, pero kung kamao gani kang mokinabuhi sa pulong sa Dios, nakapakaon ka sa imong isig ka tawo, nakapakaon ka sa imong isig ka igsuon, nakapakaon ka maigsuon ngadto sa mga tawo sa gawas, pinaagi sa pulong sa Dios nga gibutang nimo sa imong kinabuhi. O na yun din, nabitay, makita nato mga isuon na mga libro puting, gitawag isuon, sa to, gitawag og putting your life in daily, sa to, diyon sa to pag-relate dito ni Charlie Swindoll, sa kang Charlie Swindoll ako na nga basahon ni sa, ibutang kuno nato ang atong kinabuhi kada adlaw sa pulong sa Dios. Oh. So mao ni maigsoon ang buti pasabot ana, pakana ang panon sa Dios. Karon, dili man ka pwede maigsoon nga makahimo ka sa pagpakaon sa imong isig ka tawo, sa imong isig ka igsuon, gamit ang pulong sa Dios kun unas tanan, ikaw mismo di ka makaong nga mukaon. Oh, so commitment mga igsoon nga mupakaon ka sa imong isig ka tao, sa imong igsuon, pero unas tanan may igsuon saon man nimo pagpakaon kung ikaw mismo gigutom. Muna nga di kinahanglan na igsuon nga kitang tanan kamao ta maigsuon mutuon sa pulong sa Dios.
Kaya pag mag-ingon man ko ng Bible maigsoon og pakana, pag ingon diri maigsoon pakana, klaro man kayo nga ang gisulti pud gani dinhi maigsoon ni Apostol Pedro ngadto sa mga kapastoran ining tungura sa mga Kristohanon, dili man ni literal nga pagkaon. Pulong man ni sa Dios nga ang mga pastor tigpakaon sa mga panon sa Dios mo nang magwali. Pero maigsoon ang giwalihan pod unsa pod sila? Tigpakaon pod. Pag mayon nga nagpakana, wala nagpasabot nga ang mga Kristohanon muhatag og offering sa pastor kaya mo ikanon sa pastor. Dili taan ang literal nga mga butang. Arita maigsoon sa espiritual. Ang gipasabot diri maigsoon nga pagkaon mao ang pulong sa Dios. Kung ang pastor maigsoon tigwali, ang mga Kristohanon day pod ang mga membro kay di man putatanan pastor adto sulod sa simbahan. Ang mga membro po din maigsoon ni Kristo. Hinungdumi ha? Dili mo membro ang matag Kristohanon, ang matag luwas, dili na siya membro sa pastor. Membro ta ni Kristo. Apil ko. Kay ako magud mga igsoon, kadaghanan gina nga makadungog kog istorya. Kana bitaw nami mga tapok-tapok mga pastor. Anaon ginayon ko pagsulti may igsoon. Uy, pastor, kumusta? Friend, kumusta? Kumusta mang imuhang gingharian dito? Ano ba nga istorya? Ako lang nang pahibalo ni gi-broadcast lang din ako sa inyo. Oh, pagtulungan po ni Satanan. Murag ako may igsoon di ko ganahan maminaw. Mo na bitaw nga ako nagi mga nasuphan ako ana nga pastor kay ingnan man ko nga, "Oy, pastor, kumusta ang atong gingharian dito?" Ana ba sunod isa pila na kabuk imong membro? Pila kuno kabuk akong membro? Ako may igsoon ingon di ko nga ako wa ko membro bisag isa ka buok. Pero mga membro ni Kristo naa kay kung maingon magugkog pananglitan ako nga pastor, akong membro kon kabuok mo ni. Buti pa sabot maigsoon, ako mo iangay mo panalangin ani kay ako man silang mga membro. So dili gyud ko mo angay mo igsoon maingon nga akong membro, nga naman di man ako galuwas ana. Mao na maigsoon ako nasupan ginan ako nga sayop man ang imuha pastor ay pag-ingon nga imong membro kay kung mayon ka nga imong membro, pasabot ikay nagluwas ana. Kana sila di gina panalanginan, ikaw gi mo panalangin ana nila kay mayon ang Ginoo pagsulti ana. Yan mo panalangin ako ng mga tawanan nga di man ako membro, imo man ang membro. Hala panalangin na. Mo na nga di gyud ko maingon nga ako nang membro. Maigsoon kita mga membro ta ni Kristo. Apil ko. Pero dili man igsoon sa iglesia, dili tanan man pud tigwali. Isa man tigwali dire. Ako, si Sir Christopher, si Sir Bernard, o si Sir Junard. Oh, nya. Ini po akong mga anak, si Joshua, si Charel, makawali po. Pero dili gitanan maigsoon makakuan sa pagwali. So gitawag mga tigpakaon mo na giadresan diri maigsoon. Pero sa tinuod kitang tanan maigsoon tigpakaon gyud ta. Unya, di magkamahimong tigpakaon kung unas tanan di pud kakamahong mukaon. Pangutana, unsa may atong kaonon pastor? Nagisulti si Kristo o? Si Kristo maigsoon ingon sa pagsulti kay sa diyang gitintal sa Yawa, niingon ang Yawa nga kung tinuod kang anak sa Dios, himua nga pan kining bato. Unsa may sulti ni Kristo? Ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, apan sa matag pulong nga magagawas gikan sa baba sa Dios. Buti pasabot diri maigsoon. Pagsulti din ni Apostol Pedro ngadto sa mga Kristohanon maigsoon sa nagkalain-laing dapit nga nagakatibulaag nining tungura, pag-ingon diri pakana ang panon sa Dios nga anaa diha kaninyo. Meaning di lang ni nag-address sa pastor, kundi nag-address kini sa matag usa nga nakaangkon sa kaluwasan. Unsay unang gita nato diri maigsoon, gitawag daka atong commitment ngadto sa uban. Atong kasabutan sa Dios para sa uban. Kakita day maigsoon, kinahanglan nga mahimot ang panalangin ngadto sa atong isig kaigsoon. Dili ta mahimot ang encouragement, dili ta mahimong discouragement.
kana ang bugtong pamaagi maigsoon aron di ta matukban sa yawa. Oh. Ikaduha maigsoon atong nakita diya sa verse number 2 pa lang gihapon ha. Verse number 2. Unang Pedro 5:2. Una, yung sa pagkanaang panon sa Dios nga anaa kaninyo. Sunod, yung sa ngam magadumala niini dili pinaagi sa pinugos. Unsa ikaduha nga itong nakita diri, the good steward. Number 1, the commitment to others. Number 2, maigsoon, the good steward. Kanang good steward, maigsoon, kung mag-iwan magutag steward sa gani, maigsoon, ang naa sa utok ana, bisan sa ubang mga lecturer, maigsoon, is kwarta na gidna. Kaning mga karaan nga mga Kristiyano, kabalo na basta mo iyon gani good steward, maigsoon, ang naa na din ana maigsoon, ang deliberation ana sa uban mga preacher is about the money na gina, how to manage your money. O ana, unsa pa na diha, pero una, number 1 diha, mayon din maigsoon nga, ang ikapulo, dili na kuhaon sa kanang gitawag og kanang kuha na bitaw, dili na sandit at tukuha sa gross. Sa ato pang dito dayon na migson musulod. Pero atong tan-aw dili migson, pag-ingon dili migson nga magadumala niini dili pinaagi sa pinugos apan sa kinabubuton. Kun imong lang taon dili migson di ay. Kani atong pagkagitawag og maayong pinialan, aron di ta matukban sa yawa, kinahanglan ikapakita nato nga maayo gid tang pinialan. Kung sa may atong isgutan ni pinialan, unang-una, makita gyud may igsuon nato nga ipakita gyud nato sa atong mga unbeliever o sa atong isig ka believer diya sa Ginoo nga ang atong mga anak, ang atong pamilya, ang atong asawa dili bitaw ta maigsuon bang nga kana bang magdumala bitaw maigsuon nga ingon pa diri nga dili hinari-hari. Ug ikaw pud nga asawa, ikaw pud nga sakop sa pamilya, kana bang huyo-huyo or ba kun may makita na to magaingon din bang kana sila no. Kini akong mga anak maigsoon makasaksi gina sila nga murag taon-taon dugay na gid maigsoon kami. Ako noon mo gina tunadan ako nga murag kuan kong istorya. Pero sa tinod lang maigsoon, ako diri mga saba ra ko, pero wa gid may mitabo maigsoon, nag-away mi ni misis nga kanang sinigitay sininghagay bitaw, kanang hinanaay og gumo, nga na pinasakitay, wala oy. Dagko naman ako mga anak. Kami gani maigsoon kung mag-istorya ni mi misis niya dagko, kadako man kog tingog, walay na kong mga anak, naunsa mo diya pa? Pag humana wala man, nagkatawa na iraman ni. Dako na dyan kong tingog. Sa nga, mayroon na akong anak nga, ingon na sa charity, pasaglis, papa, kay dako kay nagtingog, kay bungol man na siya. Pero may sunod, ni Mrs. is nag-aaway. Abi na mo, bago pa ming minyo, nag-aaway kay, doon naman may mga batasan, nga na mo may bawi sa una. Doon kayo may uyap, walo gun may katuig, nga uyap sa akong asawa. Ang ako na ilan sa akong asawa, partig yung butana. Pero pag diya nga mga igsoon, unang simana, unang bulan, nakita dito na kung may bawi mga igsoon, nga naay kinaiya kong asawa nga, wa ko kasabot. Kana dito mga igsoon nga, nanay siya nabiklan sa ako, di na ginamutingog, bisan kung saan na ni mong sulti, di lang katag doon magtulo-tulo sa luha ba? Nasuko ko ana maigsoon. Nano sa may problema nimo ngano ni magkamo kuan? Mo to maigsoon nga ang kaning ni maigsoon nga kini akong kamot nasamad ni maigsoon kay akong gibusdak bitaw maigsoon ang kanang kuan, kanang bumbilya ni pisik man na siya. Nya tapos maigsoon diri nasamad akong kamot kini. Ikaduha maigsoon nga gipahinungtan ako ang balde. Sina nimo maigsoon nga murag kuan siguro. Murag tulo ka buok balde ug usa ka planggana nabuak na ko ang akong kasuko dito na ko gipahinungod dito ba. Nadugay maigsoon ka-anak ko naka-adjust ko nga. Mao man ay batasan niya. Mutong ako dai sing inon, der unsa may imong ako dai sing pangutana. Dagani kay kabiklan sa ako sultiher gud ko.
Imo diretso lang kag umot na imong papagig. Nga ko kay balog unsay sala nako. Mao na maigsoon ko nga naaman kay kinaiya nga ingon ana di ay ayaw nagkuan na kay dili madaot ang atong pamuyo basta dili ko nimo tug-anan ug unsay problema nimo. Mao na karon maigsoon unsa bitay iyang masawayan sa ako. Iya di ko sa magkakakuha na pero sa una di na mosulti. Mao na mga Kristohanon nga gikan adto bag-o pa man minyo adto usa pa to ka bulan pero gikan adto maigsoon kaluoy sa Ginoo wa na gyud ko masuko nga ako gid siyang awayon wala na mutug-an man siya iya man kung badlongon so di man na mo badlong ug na siya makit-an ako di na siya mo badlong igura na siya muungot nagpapagig di gyud mo tingog di magpatulo sa luha ko ayaw ra gid na kanang batasana ayaw gid nagpimamintiha. Kay okay ra sa siguro na sa una nimo nga ikaw dalaga pa ka pero karon nga minyo nagkasulti gyud kay sulti gyud sa kuha kay ug unsay dili nimo gustuhan kay aron nga maka-adjust pud ko. Ana gyud maigsuon ba? So usa na nakabahin maigsuon sa giingon diri maigsuon nga usa ka maayong pinialan. Kay kung kita magud maigsuon wa ta ka dili ta bitaw may unsay tawag kanang wala bitaw kay balanse maigsoon kung saon nimo pagdala ang imong kinabuhi labi na sa imong pamilya hitukban jud kasayawa guba gyud pamilya daot gyud mga igsoon ang hasta apil pa gyud ang mga anak guba ang pamilya guba imong kasing-kasing guba imong kinabuhi ang pangutana unsa may nganong nahitabo man na kay wa ka kasabot ug wa ka kahibalo ug unsa nga imong buhaton ug wa ka kasayod gitangag ka na di sayawa dunay daghang mga Kristohano nga ingon ana abi bitaw niyo maigsuon kita mga Kristohano mga anak man ta sa Dios kining ato mga igsoong nabasa diri pag ingon sa Ginoo magmaligdong ug magmabinantayon tungod kay ang inyong kaaway ang yawa ingon sa usa ka nagangulob nga leon nagalibot-libot nga gapangita kang kinsa siya makatukob. So tumoy-tumoy na yung bahin sa kasulatan, pero abi niyo maigsoon, gisulti niya ni Apostol Pablo tungod kay ang iya di maigsoon gustong mahibaw, ipahibalo, ipadangat sa mga Kristohanon, di lang sa ilang panahon kundi sa ato karon, mao kinigi atong nakita diri una kinahanglan nga duna kay commitment nga nabuhi ka ni kalibutan na nakaangkon kag kaluwasan, dili lang kay para sa imong kaugalingon kundi para pud sa uban. Ikaduha, kinahanglan nga maayo kang pinialan sa imong pamilya. Ikaw nga bana, ikaw nga asawa, ngadto sa inyong mga anak, unyang mga anak, ngadto pod vice versa. Kay para man nga mahimutang maayong pinialan, mahimutang maayong ihimplo bisan sa mga tao sa gawas. Actually, may ison, bisag unsa ta kabuotan, di man gid ang tanang tao malipay nato. Pero at least may ison, kung doon na may akusasyon sa uban, diri sa ato, mulusot nga di tinuod. Kaya bisag unsa kakabuutan, din maging tanang tao malipay nimo. Pero at least may isong gibuhat nimo ang maayo. Yun ana. So, maayo ta nga pinialan. Karon kun may tag maayo nga pinialan maigsoon, maaytang pinialan sa atong pamilya. May puta nga pinialan ngadto sa atong mga igsoon. Iyo diri maigsoon dili pinaagis pinugos. Karon dunay mga tao may igsuon manggod nga murabag ikaw siya nay magbuot sa imong kinabuhi. Di ba? May igsuon. Usay ako nay nakita may igsuon sa uban nga mga kasimbahanan sa mga Kristohanon nga makakita sa igsuon sa nga tir. Ay pagsuot anak tir kay nakita dagan sa mga Bible Baptist may igsuon nga anak gina. Nga, ay pagsuot anak kay suot man naglalaki. Kanang karsunis ba? Ay pagkarsunis. Magsaya gyud ka. Karon nagsaya na po rin taong pobre. Ayaw na kay bati man nga klase sa saya. Mura ba kan maunay magbuot sa uban ba? Ato ni maigsuon kita gyud sa magsimba ta, kita lahi man ta. Ang uban gyud maigsuon nga mga simbahan nga Bible Baptist is gibawal gid nang gibawal gid na maigsuong karsunis. Bisan ka nang mugawas, kanang diri sa simbahan maigsuon gibawal gid na nila.
Siyempre, kita po maigsoon, kung bago pa, ato naman kuan, kasi siyempre, bago pa man. So, ato na ipadungog ang pulong sa Diyos ngayon, pero di lagi, ingon nga, wala gina, dili pinugsanay ba? Pero sa uban nga masimbahan maigsoon, ikaw nga Kristohanon, bisan pag tuwa ka sa gawas, kinahanglang magsaya ka. Bisan pag magsakay kag motor, dapat magsaya gyud ka. Asa ako maigsoon, dili gyud ko ana. Di abitay kay nagsakay ni magsug motor si Mrs. Nagsakay ni sa sakyanan. Nya na nagsunda na mo nga nagsakay og motor, babae gasaya para pang opisina magudto. Pero magsuon pag abot na namo di kanang gikan bitaw ta diri pag abot bitaw di pa ta kaabot sa ilang Sir Bernard di ba naman na dihay traffic light pa sa una active pa to na ng traffic light ang katong ga motor maigsuon naa siya angkas nga babae nga gasaya sa pagdinali naman ako nga sa pagdinali dali gid niya maigsuon nya dagan ang sakyanan pag ana gid niya maigsuon nakita gid ang tibuok niyang lubot. Kaya dili man hunong mga igsoon ang motor, pag hunong sa motor, dali din siya kuan, kanaog sa motor, wa na siya paabot, kay nagdali-dali gito siya, kay mura bitaw, di ba, sir, pasulod di mo ana, di ba na opisina, di ba, paana tano, paingon ta diyo, Montilla Boulevard, unya, hunong man, so nangagi ang mga kuan, ang nitabo, ni hunong siya ang motor, hingkanaog siya dali-dali, kay ning, baktas na siya, tabok siya padulong dito, kay nabi, ng mga opisina dito, kanang, unsa na diha, nga, kuan. Pagtintang pagkakita sa ang lubot. Abin niyo, maigsoon, akong nakita nga, siyempre, pang opisina, manggod puto siya, pero kung tanaw ba, sa diha nga magsaya-saya, day ka, nga manakayan ka, mayon ana, siguro po tingali, okay ra po siguro kung manakayan ka, kana na lang, kung yun, kana ba, sama nang, kanang, dili lang mo sakay motor, pero bisan pati hindi magsakay motor gani. Naluoy ko sa babae unya kay naa may mga katapad na nahunong dili man mi sa side daplin gyud. Dili po sa katapad na mo maigsuon naa poy kanang naang R12 nga sa na R12 gikan na diri sa Amparo daghan maigsuon pasahero. Ang babae maigsuon professional ba ito siya kay pag opisina to. Maigsuon, nakita pitigyo muli sa siyang pag-ana gid niya ba? Pag-ana bitaw ni kay gaana man siya. Pag-ana gid niya maigsuon ana di pagkuana pitigyo muli sa siyang kita gud ang iyang kuan gud. Pitig pangatawa sa mga kining ang mga pasahero nga nagsakay sa multicab. Ningko nga mo lagi na dir mas maayo gud ni nga ana kung magsakay-sakay malanggaling kay nga ana. Kung pangbiyahe man gani ka, mas maayo gud tong magkuan na lang magkasunis. O kana pong kasunis para dili ka kuan di ang piot kana bang murag kasunis ba nga murag saya ba ana ganani kasunis nga lawlaw kayo ana nga uwi mo lang taon gani pod murag saya nga na okay na siya pambiyahe-biyahe pero mga igsoon di pa ginato malikaya na magimang iyon ana nga usahay mga igsoon nga makakuanta sa atong igsoon pero gipahaluna ba nya formal bitaw mo na ingon sa pagsulti tanawa ro no dili pinaagi sa pinugos apan sa kinabubuton kung pananglitan nakasulti ka dir ayaw na dir nya pananglitan wa pagid na gibuhat ayaw pugsa sagdin na siya kay ang Ginoo may makonbiktar gud mga igsoon sa matag usa nga na ba unay gitawag og kaysa diha nga imo gyud idugmatik yung kay tanan ma-discourage na hinuuna siya. Muna mga Kristohanon diri nga ang gitudlo sa Ginoo mo na ang kinaiyahan sa nga gusto sa Dios nga makatunan nya ikatulo maigsoon no ingon na pud siya bersikulo 2 gyapon no actually maigsoon kini man gud nga gisulti no balikan sa ninako no kay napagyud ko na may pagyud ka na dili pinagi sa pinugos apan sa kinabubuton naglangkob ni sa tanan. Muna nga, diha sa pag-alagad sa Ginoo maigsoon, bisan ang pastor o kinsa man na diha, mo ibutang na to sa gisulti sa Bible, wa gid tay pinugsanay. Bisan kaning gitawag og halad. Kanang paghatag bitog mga halad maigsoon, dili gid pinugsanay tanawa dili pinaagi sa pinugsanay apan sa kinabubuton. Panan pagpamadlong sa paghatag sa pagsimba. Kasi ano pagsimba, Mikson, dili, ni pinugsanay ni pagsimba.
Ang ato lang din maigsoon mo aghat kita nga manimbata kay mo ni gusto sa Ginoo. Pero nga lang na pugson ka, ay wala gyud na, way pugsanay. Pero kay kung mamugos man gud ta, dili makalihok ang gahom sa Ginoo. Pero kung di ta mamugos, igurata mo pahimatnon, igurata mo pahinomdom, ang kamot man sa Ginoo may mulihok. Mo na nga mayon na Bible nga tugutan nato nga ang kamot sa Ginoo may mulihok, mupitik kay siyempre anak man sa Dios, pananglitan ko ang usa ka anak sa Dios, gibadlong na, gitudluan na, gidasig na, di gihapon mohimo sa iyang katungdanan ang kamot na sa Ginoo may mupitik ana. Anya ingon diri migsoon padayon ta. Ikatulo, una, natay commitment ngadto sa uban, ikaduha, maayot ang pinilan, ikatulo migsoon tanawa, gitawag og dunatay, gitawag og Dios nun nga motive. The godly motive, motivation do lagi. Ang atong motive migsoon is Dios nun. Ingon diri migsoon tanawa. Una isa dili tungod sa mahugaw unsa kuno? Primero, pagkana ang panon sa Dios. Ikaduha, dili pinaagi sa pinugos. Ikatulo, dili tungod sa mahugaw nga ginansya. Buti pasabot din migsoon ang atong pag-alagad sa Ginoo, ang atong pagkinabuhi maigsoon ka diha sa taliwala sa katawan sa Dios. Gikinahanglan maigsoon nga dili pangkalibutanon nga tumong. Kini din pag-alagad sa Ginoo migsoon dili ni pangkalibutanon, dili ni pang kana bitaw maminaw mo sulti ni sa atong wali magwali ta. About maigsoon sa blessing sa Ginoo. Ibutang na to sa itong una-una nga, mao, ako ning kung anon tungod kay gusto ko nga makakwarta. Pananglitan, nagwalit tag blessing. Nagtudlo ang pulong sa Dios, iyo sa pagsulti, unahan ninyo sa pagpangita ang gingharian sa Dios ug ganyang pagamatarong. Kayron ug ang tanang mabutang igadugang radya kaninyo. Kana nga pagkapulong nga maigsoon, kuan kay ba plain kay sa tanan nga pagkasulti nga naay instruction, ang sunod mo igsuon, ang katuna yung saad. Unahan ninyo, pagpangitang gingharian sa Diyos, ug ang iyang pagkamatarong, ang sunod mo igsuon, blessing mo na yun. Sa imo, huna-huna mo yun yung kapagsulti nga, simbat ta kanunay. Simbat ta kay runta mahimutang kortahan. Simbat ta kanunay ana, muhimo bitaw ka kay ingon gud si pastor nga ingon gud ang Biblia nga anon ang tanang butang igadugang apil na ginaning kwarta. Makwartahan kita basta magsigit tag simba, then tapos buhaton na to ang kining mga butanga, dili may isuon. Ang gusto sa Dios may isuon na kay langit nun nga tumong. Dili kalibutanong mga butang. Mabita ninyo ng Ginoo pagsulti ayaw gigma ang kalibutan. Niya ang igsoon. Ang Diyos nag-relate og mga espirituha, gitog material ng mga butang. Pero kung ang imong huna-huna, gitanong nimo sa temporaryong mga butang, mo na delikado. Nga naman mga Kristohanon. Una sa tanan, ang katawang Israel sa una, daghang mga tao sa una nga misugod og sakto. Sa pirmiro pa malang mga igsoon, pag sugod nila sa paglingkod sa gingharian, basahan ninyo ang libro sa mga hari. Paglingkod mo isulbutan niya, nilambo ng gingharian, gibless sa Ginoo. Pag-bless na sa Ginoo sa gingharian, ang hari nagsugod nagkabuang. Nagsugod nagkayabag. Motong magsoon, paanahaan na po sa Ginoo og mga kaaway. Gipasulong sa mga Siryanon, nganuman, kay mitaas ang garbo sa ilang hari. Abi niya magsoon doon ay mga tao nga, buotan kaayo, kung ang iya maigsuon nga kahimtang dili pa maisuon gibli sa Ginoo. Daghang mga tawo maigsuon nga sa pobre pa buutan kay sa Ginoo. Pero sa diha nagbili sa Ginoo, nilambo na, niyabag naman hinuon. Ako naman itong nasulti din si Ate Lori. Buhi pa ba ka si Ate Lori din, no? Nagkaabto tawa, kuan ba, ni hapit may tagmaputi, no? Si Ate Lori maigsoon sa matod pa niya, abi nimo pastor sa una, sa dalaga pa ko, pirmi ko kanunay atin o kanang kuan, apil ko kanunay sa choir. Simbang ko pastor, kanunay ko, wagi ko absin. Pero sa diyang naminyo na ko pastor. Ang akong ampo sa Ginoo tagai ko Ginoo o kanang Kristohanon nga bana o niya naitrabaho, naikwarta, naminyo gid tinuod. Nagtrabaho maigsuon sa ang iyang bana maigsuon, nagtrabaho sa
kining government naa sa kanang sa DPWH nagtrabaho. So tuod man silang duha simba sila. Karon mga Kristohanon kay minyo naman silang duha. Dito nang maigsoon naghimo din sa plano na mupalit sila og yuta, tukod sila balay. Hangtod maigsoon nakapamalit og daghang mga butang, puno ng ilang balay sa mga appliances. Dito na maigsoon nga wa na sila magsimba. Kay nadungog-dungog atong panahon na nga mutungha maigsoon nga mga kawatan muhunong lang anang balay. Unya maigsoon magdala o kanang ilp, magdalag truck di karga, musulod sa balay maigsoon unya mangarga og mga ipangkarga ng mga unsay nasa sulod sa balay ba. Ang mga silingan di maghuna-huna lag basig naman mamalhin di tingali ni sila. So di lang panghilab, dili sila si taon. Kay nilang pagtuo sa mga silingan nga uy, mubali ni sila okay na may dalang kuan. Ang kawatan ko na itong mga panahon na maigsoon magbalik-balik kuno sa balay maigsoon pasaan sa mga butang karga dito. Paglarga pagbalik sa tagya maigsoon ang balay hawaan na. Mao man to ilang gikadlukan. Wa na sila musimba, wa na simba-simba. Ngano wa na musimba tungod maigsoon sa panalangin. Pero sa katapusan maigsoon unang nitabo ang iyang bana maigsoon gikawat og laing babae. Tungod kay wa nay pangalagad sa Ginoo, nipalayo na sa kabubuton sa Ginoo maigsoon. Unsay nahitabo? Una, ang iyang bana gikawat og laing babae. So, ang sunod maigsoon, ang iyang mga wa man si trabaho, dependent man si siyang bana. Sunod maigsoon, ang iya na pod maigsoon nga mga appliances na ginahinay nagkanaog sa pultahan sa balay. Hangtod maigsoon nga iyang mga kaptangan nga iyang gikabalakan nga mao'y hinungdan nga wa na sila musimbas Ginoo tungod kay ilang gidipinsahan ang ilang mga butang. Nya tungtong nag-inanay nagpanggawas kay unsa may mahimo ni pamaligya na niya mga appliances. Og sa katapusan maigsoon siya nay migawas sa iyang balay kay apil namang balay niya iya na namang gibaligya. So si Ate Lori maigsoon nailhan na mo nibalik sa pagpangalagad nangabang nalagbalay. Ibis na ibalay, ibis kumpleto ang pamilya, mipalayo sa Ginoo, mibalik sa Ginoo, wa nay balay, wa nay bana. Wala na tanan. So unsa may rason diri maigsoon, unsa may nahitabo ani? Unsa may nganong nahitabo man to silang kinabuhi? Tungod maigsoon kay misugod silang sakto, gusto nilang tapuson og sayop. Sa samang kahimtang maigsoon kita karon atong pagtulon ang makuha nato dinhi, makapaminaw gid ka sa pulong sa Ginoo sa mga saad. Ayaw ingon nga Ginoo alagaron ka nako para mahimo kong dato ining kalibutan. Ang ikasulti lang nimo, Ginoo, nakadungog ko sa mga saad nimo, pero dili ang imong saad mo'y akong giapas. Ang ako Ginoong Dios alagaron ka nako sa tinarong nga pag-alagad kay nahibalo ko nga nahigugma ka nako. Nahigugma ka nako Ginoo, di ka gusto maimpirno ko munong alagaron ta gid ka. Kay kung yun na itong motibo maigsoon, ay dili magpanuko ang Ginoo pagpanalangin sa imuha. Ako bitaw maigsoon, ingnan ako Ginoo, Ginoong Dios, gialagad ka nako dili tungod kay imo kong gipanalanginan mayo, imo kong panalanginan. Mualagad ko nimo Ginoo dili tungod sa panalangin. Mualagad ko nimo Ginoo tungod kay nasayod ko nga gitawag ko nimo. Muna kung imo maigsoon nahibaw-an nga gitawag ka, kita lain man tag mga nasabtan na isuon sa atong pagkakristohanon, kung ibawan mo nga gitawag ka sa Ginoo kay di siya gustong maimpirno ka, alagaron nimo siya tungod kay gihigugma nimo siya kay dili siya gusto maimpirno ka. Sultihan ti ka maigsumaningon ng Ginoo tanang butang ipakapin na. Pero kung ang imong motibo tungod sa mga butang nga temporaryo, mga butang nga mopadulong sa paggadaan, mag-ingon ang Ginoo pagsulti. Ay kung ilara dong, imo kung pagbuutan man ka, pero kabalo mo kung imo tumo. Di man na tumaunahan ang Ginoo gyud. Abi niya maigsoon, daghan na kay nag-una nato. Binuutan jud ko kay panalanginan ko sa Ginoo maayo basta kun ingon si pastor, basta magbinuutan ko, magbasa kog Biblia, maghatag ko, sige kog simba. Ingon si pastor,
panalanginan ko. Ginoo simba jud ko karon mahi hatagan ko sa Ginoo dagang kwarta. Ingon na Ginoo pusulti. Mao din imong tumong. Unyag dagaan ka na kung dagang kwarta basig mayabang ka. Abi niya maigsoon ang pinaka-importante gid nato nga motibo sa atong pag-alagad sa Ginoo karon kanang atong kasing-kasing tinuod gitang nahigugma sa Ginoo. Kay kung tinuod tang nahigugma sa Ginoo, panalanginan pagtag sa dili. Ala karon ginatong Ginoo kay ang labaw natong higugma ang atong kalag nga dili maimpirno. Oh, mo man na. Kay abi niya maigsoon kani atong pagkamadto ay langit, walay kwartang ikabayad ani oy. Walay kwarta maigsoon kanang paingon ka nga mubayad ko kwarta sa Ginoo kay para iya kong luwason di ko ni isugnod og kalayo. Maigsoon di jud ka kabayad ana, mayom lang Ginoo. Usa may imong ibayad nimo nako nga tanang kwarta ining kalibutan na. Kana tanan diyang bulawan ako may tagya ana. Usa may ibayad nimo. Mo na ingon maigsoon nga dili kita kabayad sa kaluwasan. No. So mo na gitawag maigsoon ang gusto sa Ginoo para di ta matukban sa yawa, para mangyawa maigsoon dili makapanukob sa mga pasalig ug saad sa Ginoo sa tong kinabuhi. Gikinahanglan una natay commitment sa ubang tao nga magkinabuhi tang matarong para maigsoon nga mahimo tang panalangin sa uban. Ikaduha mahimo tang maayong pinialan. Ikatulo maigsoon do natay langit nun o Dios nun nga motibo. Ang ikaupat maigsoon unsa kuno? Usa ka mapaubsanon nga sulugoon. Tanawa oh. Sa bersikulo 3 na niingon nga mga agalon. Itanawa oh. Ako sang basahon maigsoon ang tunga-tunga nga bahin sa bersikulo 2. Isa nga dili tungod sa mahugaw nga ginansya apan gikan sa usa ka andam nga mga pangunahuna. Bersikulo 3. Niingon nga agalon ibabaw sa kabilin sa Dios apan ingon nga mga panag-ingnan ngadto sa panon. Imong tanaw na bersikulo 3 maigsoon ingon siya nga dili kuno ta magpakaagalon diha sa kabilin sa Dios. Ang gipasabot ani maigsoon nga ang pastor di ay dili magpakahari-hari, dili maghari-hari sa sulod sa simbahan. Dili bitaw maigsoon nga kamo ana ba kana man manudlo bitaw nga mao na hinungdan nga wa mo panalanginay kay di mo matinud-anon sa pagsimba sa Ginoo, di mo matinud-anon sa pag-alagad sa Ginoo. Kana ba ana ba? O ikaw ba ngano sige makagad sa inabsen? Kana ana bitaw maigsoon nga style hari-hari ba? Abi niyo maigsoon dito sa paminaw mo mga wali maigsoon sa kana bitaw maka ambot mabud mo siguro pud tingali maka kisa may nakasimba diri og mga simbahan nga kuan grabe mga saba. Nay mga simbahan maigsoon nga grabe mga saba. Ako maigsoon dili ko tig pangasaba. Ang ako diri maigsoon isulti lang nako nang sa gisulti sa Biblia. Kay kung magsulti lang to sa kining mga pagbadlong sa Biblia then tapos bitaw di na bitaw na to pasigasigahag mata or bitaw nasugo ta. Nakabantay mo tong istorya nga nasulti naman to nako diri nga dunay usa ka kuan ba ang inahan nagpadalag sulat sa iyang anak ato sa Manila. Karon ang iyang anak sa Manila kay sulat-sulat naman to sa una nagpadala pod og sulat ngadto sa iyang inahan niingon pagsulti didto nga madi pag yun ko kapadala nimo kwarta kay naapiki gyud ko karon. Ana ba nga nag-istorya sa iyang sitwasyon. Pasensya gyud mo ma kay di gyud pa ko karon kapadala og kwarta. Pag abot sa sulat mga igsoon niingon ang inahan nga nanawag og bata nanawag og katong makabasa sa sulat kay lagi di na si kaklaro. Karon ang iyang gipabasa kay ana man dito gibasa ang sulat nga kinasuko man. Iyon na dito. Dear Mama, pasensya gyud nga ako di jud ko kapadala kwarta nimo. Kay ako di galisod jud ko may kana bang istorya ba nga kana bang pagbasa nga murag binabundak-bundak ang inahan nga igsoon nga naminaw magigsoon sa pagbasa sa sulat sa iyang anak nga gipadala para sa iya. Nihilak, uy butasan yung pagkanak, magpadala, nangayo na tagani, huwag ta namubos, kasabaan man ta. Kasabaan man po ta. Singhag-singhagan man ta, awayon man da ita. Perting hilak, mo na sulat sa imong anak.
Pagsunod mo igsuon ni abot na po na po nakaagi nga bisita kanang nakaagi ba nga silingan. Na nganong gahilak man ka gabako ang tiguang. Ngano man ka sa kuan lagi day kanang nagpadala man kog sulat kinangayo lagi kwarta sa kong anak apiki magud ko kayo. Nung sa manuon day nga kasabaan man hinuon ko. Sa asa may grabe pong anak kanang mo to mag isuod nga isa magsulat. Siya grabe kayo sulat tong sakit kay sinultihan. Wala mo ison nga isa, biar ko nang biya itong tanahon. Pagbasa mo ison, gibasa maghinahinay. Hinay siya nga. Isa, wala nga kung mag-ison, di ko ganahan maminaw na bitang magwalip. Kanaan na ba? Waldas. Nakakita mo mga pastor, pati nagana na. O saman mo, kakapon. Grabe gan. Ikaw ko po nga magkuhan ikaw po nga magsimba. Ayun ang nakakita na ko din Migson, ang advantage sa ana, wa gyud di gyud ka katulog. Kay mukalit magsyakit og mayo, kusog kayo. Katulog bugar. Unsa sa pastor. Pero ang point na to din Migson ba mo ni nga. Itong pag-alagad sa Ginoo, gihigugma man ta sa Dios. Munang higugmaon po nato ang Ginoo. Pero kung kita maigsuon sa atong pagkahibalo sa gugma sa Dios, dili ginato maigsuon tudluan natong kagalingon sa paghigugma sa Ginoo. Inumdumi ng Ginoo baya bisag nahigugma nato mulatos maigid siya sa ato. Okay, so di na ta. Maigsuon sa pagkuan. Panapos na ta. So, tanawon na mo maigsuon unsa may gisulti sa kasulatan, unsa man ang itawag og scriptural promise kanang mga promisa sa Ginoo nga naa gyud sa kasulatan. Kung ato daw ning buhaton maigsuon, tulok katong upat ka mga butang atong gisgutan base sa mga bersikulo. Tanawa sa gisulti diya sa bersikulo 4. Unsa giingon niya? Unsa isang saad? Kung ato tong buhaton, unsa may atong buhaton gani? Naatay commitment ngadto sa Ginoo, commitment ngadto sa atong isikataw tungod sa Ginoo. Unya mahimo ta usa ka maayong pinialan sa pulong sa Dios itong gikinabuhi. Doon natay usa ka maayo o Dios non nga motibo dili pinaagi sa temporaryong nga butang. Niya nag-alagad ta sa Ginoo nga mapaubsanon dili hari-hari. Tanawa unsa pasalig sa Ginoo. Naa sa bersikulo 4. Og sa diha nga ang pangulong magbalantay mupakita kamo makadawat og usa ka korona sa himaya nga dili muluban. Gasulti maigsuon nga makadawat kuno tag korona. Dito na ni sa langit, dito na sa eternity ni. Korona nga dili mulubad. Di na nako na madiscuss. Ikaduha maigsuon tanawa. Bersikulo 5. Sa samang paagi kamong mga batan-on ipailalom ang inyong mga kaugalingon ngadto sa mga ansyano. Ansyano pasabot ani mga ginikanan, mga matured. Siyempre sa iglesia na may mga batanon, kani mga batanon, may mga bata pagyud kayo pag-upas kalibutan, yan napay kinaiya nga kiat. Pataka lag panguyab bisag. Kasi ingon rin migsuon tong dito sa kon migsuon ingon dayon tong nay istorya to mga isuon basa kanang gawali basa youth camp to namo. Nagwali dito siya nga kamong mga Kristohanon. Di mo patakag panguyab anang mga dili anak sa Ginoo. Tubag to isa ka batan sa permiso kay ako to yung people pamampuko. Siya di pastor, tira ta pastor bahalag palut basta isa tira ta pastor basta kay isla bahalag palutpot. Wa pagini kuan itong bata ato. Tira kuno mutira mo kuno si kuan isda basta kay isda kuno bahalag palutpot. Daghang mga Kristohanon, mga batanon karon kinahanglan nga maminaw tawag unsa gisulti sa Biblia. Oy, dili ta pataka og no kay moabot ang panahon may igsuon nga magmahay ra pud ta ana kinahanglan nga maminaw gid pud ta munang musabmitar ta sa atong ginikanan. Maingay ta sa ang atong ginikanan, ang mga ginikanan gyud nato mayon hoy ay mo pagpatsay, ay mo pag-uyab-uyab og sayo-sayo, oy, uyab-uyab. Abi niya mga Kristohanon, o kamong mga batanon Kristohanon, bata pa gani, mangayo pa magani kwarta sa mama.
Kanya pagkatapos mag-eskwela, mag-uyab-uyab na dayon. Kani si Charil, kani si Charity, kani si Charity may na doon ka na ko na nga, nag-uyab-uyab na inaikuan kay ng manguyab. Iko, timan uyab-uyab gani ka, di ka na nako pa eskwelahon. Hagi ka na to migsoon. Wa na gid siya nang uyab. Anto na karon migsoon, mo graduate na, wa na siya uyab. Na mag-admire na sa iya, gingan ako nga. Unya ra kag makahuman ka, unya makatrabaho ka, hala sige, tira, bisag driver og sikat-sikat, ikay buhi. Oh. Wa pagani ka mo pagani mga high school paminaw mo. Walay ginikanan nga musultig ikadaot sa anak. Mo na ingon ang pulo sa Dios na namaw. Sa samang paagi kamong mga batanon ipailalom ang inyong mga kaugalingon do sa mga ansyano. Ansyano gipasabot ana mison mga matured. Dugay na ning kalibutana. Kinsa man na imong mama o papa. Oo, ang tanan ninyong pagpasakop sa usa og pagsulob og pagkamapaubsanon kay ang Dios nagapakigbatok sa mapagarbohon og nagahatag sa grasya ngadto sa mga mapaubsanon. Ang ikaduha atong nakita, number 1 reason, atong nakita diri gitawag og unchangeable crown of life. Kung atong gibuhat ang maong mga butang, unsa kuno kita nakabaton og dili mausab, dili mulubad nga korona. Ang ikaduha maigsoon, the unmeasurable grace of God. Naa maigsoon sa bersikulo 5 kato atong gibasa. Dili masukod nga grasya sa Ginoo. Kay kung dili gigani ka maminaw sa mga una pa ining kalibutana, wa gyud grasya. Makigbatok man Ginoo, tanawa kay ang Ginoo makigbatok sa mga mapahitason apan maghatag siya grasya ngadto sa mga mapaubsanon. Mo na kita kamo mga batan-on nga mga anak nga lalaki ug babae. Nya nag-eskwela mo sa high school. Concentrate sa pag-eskwela. Ayaw na uyab-uyab. Sabi niya, na-classmate si Kuan. Oo, di, pastor, papilabra man na, bitaw. Papilab bitaw, pero daghan mga batanon, naguba ang kinabuhi tungod sa papilab. Oh, muna nga tuogid mo sa inyong ginikanan. Kaya aron nga, pag-abot sa tukma nga panahon, o sa kuno, ingon pa niya diri nga maghahatag siya grasya ngadto sa mga mapugsanon. Oh, eskwela sa gyud. Ay gyud ano uyab-uyab. Kuan man gud man, nipitik naman gud ko gasing-gasing kay nay guwapo kaayo. Mana ba day nga si tawag ato kanang crush ng bayan. Yang ano man day ng crush ng bayan, malungag na nimo, malaga na nimo. Sabi niyo maigsoon dunay usa ka batan-on. Kristohano ni. Perting maigsoon na wa kahuman sa eskwela. Nagminyo. Kay grabe mixon kay guwapo kuno sa iya habang nauya ba ang lalaki. Guwapo kayo. Karon mixon sa dihan naminyo sila. Haskang tapulana man di ay. Nakaana di sa sus ko Ginoo og nahibalo pa lang ko nga ingon ana ni batasan nimo. Damahay gyud ko ngano ako mutuo sa akong mama. Wa jud ko kakita og mo dinhi kinaiya nimo. Naana na lang itaw ang asawa maigsoon. Sa diretso nga pagkasulti, sa diretso gyud nga pagkasulti maigsoon, nagbulag gyud no? Nagbulag sila, baptis ra bagyod unta. Nagsimba biya di nakasimba diya. Hasta gani ang bana. Naka-eskwela po itong isa katuig diri ang anak. Ambot og unsa nay balita ato kay nagkuan ba ito, nag-apply ba ito pagka-pulis. Babae ma'am, apply sa pulis. Oh, gigupuhan kasi siyang crush niya. Di matatanawa unsay nagama. No mo na nga tinuod gini gisulti sa Biblia, ay nay mga kapanag-ingna na to. So mo na mga Kristohanon, ikatulo itong nakita diha naa sa bersikulo 6. Kung sa gisulti sa bersikulo 6, ano na yun diri, busa ipaubos ang inyong mga kaugalingon ilalom sa gamahanang kamot sa Dios aron siya magabayaw kaniyo sa hustong panahon. Unsa kuno? Ibayaw ta sa hustong panahon. Abi ninyo migsuon kung ang Ginoo mo'y mubayaw nimo, di jud ka ana maigsuon mahagbong. Pero ikaw kanay mo'y mubayaw sa imong kaugalingon,
Mahulog yung ka. Kay ikaw may nagbayaw, gihagbong ka sa Ginoo. So, mao ni maigsoon ang mga gisulti sa pulong sa Dios. Nya, ingon din sa bersikulo, diri na ta sa bersikulo 7. Last na ta. Nga nagatugyan sa tanan ninyo mga kabalaka nga na kaniya kay siya nagaatiman kaninyo. Abi niyo maigsoon unsa kuno? Ang Dios mo imo atiman ato. Kanang pag-atiman sa atong mama, labaw pa na ang pag-atiman sa Dios. Kun kita nagmasinugtanon tas kabubuton sa Ginoo. Nay, abi niyo mga Kristiyano no, kato kung mama grabe mo tong mama nako nga bugal-bugal una. Naminaw lang gyud ko sa ilaha. Ingon din ang akong uyab mga igsoon sa una. Ako uyab sa una, first love to nako. Yang mo lagi ni maigsoon kay dito sa amo kay bukid man po to. Ingon nila nga talagsa ro mo dalaga. Pagkakita nga mo na to bira dayon sulay nag panguyaban dayon. Ana de kong mama. Uy, nunoy. Nya kay ako maigsoon to sa ato gayon na. Ako maigsoon pution man jud ko. Awa ko ba sige puti man daw gyud ko pero karon mo brown naman kitigulang naman. Ingon din akong mama pag istorya nga sam sinunoy nga usa ang mata ni mo nunoy mura man karton. Manunguyab man ka nga itong man kay nabayhana. Pangita pug dili pud ingon ana pud ka itong oy usa man mura man nagkarabang bupalo. Sala magina magso mo di sala mga istorya mo puto nila nga mga wa pud kay balos Ginoo. Ako magsuon kay gauros-uros yung gugma. Wa ko kakita og na itong ba tubag pa kung papa magsuon gagalingkod to nga. Isa kana ora gid pakuha na noon mamo ni masawa noon ora gid natulog og kanila. Buang itu. Muna mga Kristiyano. Perti gini bugal-bugalan jud ko kayo. Pero mo lagi ni kini din tao maigsoon nga nga nahigugma pud bitaw no. Bisan na ginag-imo ng bugal-bugalan mo sa mo tinuuna. Mo na ani na lang. Mutuo na lang tag unsay gisulti sa pulong sa Dios. Ayaw gyud og. Ay na lang yun nga. Kanang unsay gisulti sa pulong sa Ginoo maigsoon tuuhan na gina nato. Kay kung mutuo ta sa pulong sa Dios, kining gisulti sa pulong sa Dios maigsoon di gini masayo. Mupanalangin gid siya nato. Ako maigsoon dituom ako sa kong ginikanan. Muna nga nagpasalamat ko katumbayhana maigsoon. Grabe ka gastador. Di ay. Karon maigsoon gihatagan kay nabinaw ako sa kong ginikanan. Bisan to kung ginikanon kailas Ginoo. Ako maigsoon nakaila naman ko sa Ginoo. Unya nagsunod ko sa kabubuton sa Ginoo. Ginumduman gyapon ako ang pahimangno sa kong ginikanan. Ngita mo maigsoon gitagaan ko sa Ginoo ka asawa nga dili gastador. Oh, mo na nga akong asawa karon, kauban ako sa ministry. Nya dili pud taon to pre ato ka itong. Mo na mga Kristiyano dalay gud gikay nga Ginoo. Unsay katapusan? Atong nakita dito maigsoon nga sa atong gibasa sa pulong sa Dios nga atong gibasa karon, no? Unsa may iyang gipahayag? Raman to. Sa atong nabasa maigsoon sa dito sa pagtapos, no? Sa diha maigsoon nga gihimo nato ang kabubuton sa Ginoo, gitagaan ta niya dili iya gisaaran ta no mo ni sa Ginoo. Gisaaran ta niya korona nga dili mulubad. Grasya maigsoon nga walay pagkausab. Grasya maigsoon nga di masukod. Ikaduha gisaaran ta maigsoon nga ipahiluna no sa taas nga posisyon sa kinabuhi na sa bersikulo 6. Ingon niya maigsoon niya diha sa bersikulo 4, bersikulo 7 unsa nagahatag siya nato og gugma. Ingon pa niya nagahatag siya kanato og dugang to bersikulo 7. Siya kuno maigsoon nag-atiman gyud nganhi kanato. So mo na ang gipahayag diri. Sa pagtapos, unsay giingon niya? Ingon niya maigsoon, busa magmahamtong kamo, o magmabinantayon kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa
Sama sa leon nga nagdangulob, nagalibot-libot aron sa pagpangitag iyang matukob. Mo na gisulti niya. Be sober and be vigilant, because your adversary, the devil, as a roaring lion, walking about, seeking whom he may devour. So, mo na nga, ngano di may isong kinahanglan nga kita maminaw sa pulong sa Dios, mutuo sa pulong sa Dios, magkinabuhi sa pulong sa Dios. Tungod kay kung kini atong gikinabuhi may igsoon, ang panalangin sa Ginoo sa atong kinabuhi, dili lang kay kwarta. Secured pag yun ta. Unya makita nimo maigsoon sa diha nga mulambo na ang imong kahibalo pag ila og nakakaton ka, iblis jud kag may sa Ginoo. Dalaygon ng Dios, magampo ta. Amahan mo nga langit nun, salamat sa imuhang pulong, itugot nga kini Ginoo mutuhop sa mong kasing-kasing. Hitugot og Ginoo nga kini magahatag kanamo amahan nga langit nun og pagkaton sa matag usa kanamo, bisan pa sa mga batan-on, bisan pa kanamo nga manghamtong sa among pagpaabot o paglakaw subay sa imong kabubuton. Dalaygon ka o Dios sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Okay, so magison di pa nako ihatag ang panahon sa ato ang song leader. Ug mga adlaw ato gyud ampo sa Ginoo, magampo tas Ginoo gyud magisuon nga eleksyon ug ginugma. Ampo kita sa Ginoo magisuon nga kuan kita og insaktong mga leader, no? Yan po na nato kay dili man ta mangampanya kay di man ta politiko, pero ang ato ra gid diri magampo kita. Yan po nato sa Ginoo ang kalinaw ug kahusay, no? Matag isa nato giyahan niya. Atong yan po sa Ginoo nga di magid siguro malikayan na mugay mangamang ninyo og unyang gabi. Na may lista-lista niyo, no? Na magay mangamang. Pero mo ni may Kristohanon, ang atog yung prinsipyo, ang atog yung baruganan, di ginato maigsoon ni baligya. Og ni sa ila pagkaron na uso, ala kupras, bisag wala kuno ikuan, kining ni kalubayan pangupras kuno ron. Nga ana magigsoon na pero ako, mako ana. Sa murag wala magimo ari sa amo pod. Okay, so yan po na to sa Ginoo atong kuan ugma nga malinawon. Kay init kayron ang atong eleksyon. So, mo lang gina. So, yatag na tong panahon sa atong song leader. Akong anak magison Joshua to apa magid na toy mag-lead karon to ana sa kuan. Kining bukid kay mo ay naghatod sa ballot boxes. Okay? Amen. Ito ang bihat ng mga himnal sa